Sige na, Dong. Ayaw na pagtumpik-tumpik. 1, 2, 3. Uy! Asa naman to si ermitanyo? Asa naman to si ermitanyo? Galit na magkawala. Ipapiyong raman ko niya. Nawala man dahil siya. Murag nagduda ko ang totohana. Duda siya ipagkatagulilong. Murag di yung kumatabangan at tanaw ra. Paihap ko katulo. Unya nawala na yun. Taysa, sundon ka na ako ang pamaagi sa suko. Ang gitawag og sin of a crime operative. Sa pamamagitan ng luhi ka, pagka maparaan, ay malutos ang problema. Siya rog di ka madakpan kag karnapira ka. Tama, sundon ako ang suko. Unang klo. Tanawon ang karsada. Ikaduhang klo. Tanawon ang area. Good shot. Tuka ditong napita. Kakaapoy ba ni? Unsan man taon ni motora? Way pulos ni motora ni. Kadyan shot ko ni. Kung ako may mutulak aning motora ni. Dapat ako musakay ani. Unsa man tong ermitanyo? Kitagaan man kog motor piting daw ta. Ibalik ko ni siya ha. Piting kapuya na. Kapuya ni oy, daot na ni. Aha, mo gining dala na. 100%. Ani ara ang clue, ang spike sa akong motorsiklo. Walay laing dalan, nga agian tong tawhana. Diri ra gyud. 100%. Ani ang clue. Presko pa kayo ang clue. Ay! Uy, uy. Ni ara day akong motorsiklo. Mauli ginaw ako lagi na oh. Abi na kung dakong tao ni karnap sa akong motorsiklo. Diwindi man day nang dako. Hoy. Diwindig motor. Ikaw di mo nagkarnap sa akong motor. Uy! Sa'y diwindi putot. Ibalik na ko. Wa may laing tao di ako raman. Oh, ikaw. Wala lain. Ikaw ang diwinding putot. Ikaw di mo nagkuha sa akong motorsiklo. Uy! Sa'y diwindi putot. Nanong gitawag man kunyag diwinding putot? Ingato ba ko kaputot? Gitawagon man ko diwinding putot. Usay motor, hinatag na sa ermitanyo. Inan patin mo putot ha? Ikapoy na ba ko tinulak? Huwag sa'yo hinatag si ermitanyo. Nga ako man ang motor. Unang nawala na akong motor. Karoon lang, naglibang na ako dito. Asa naman to akong motor? Pagbalik na ako, wala na nga akong motor. Ikaw may nagkuha yun. Wala lain. Taro, ikaw may nagtulak ka na. Yata na sikuha. Kaya ron dili magsanga-sanga ng mga bukol sa imong lawas. Kay dugangan patakang kaputot. Ikapoy na ba kong tinulak? Iuli na sa akong motor. Kay kung di na ni mo iuli, inaton ako ng pagkaputot ni mo. Usay inaton akong pagkaputot. Tingali lang gani ko. Putot lang gani ko. Inon ako ni mo inaton akong pagkaputot. Dool re. Maigo yung ka sa kumo sa putot. Patilaw na ko sa mga pagkaputot. Sa ilang batanin mo, hinatagran ni sa kuha. Sa ermitanyo. Unsa ermitanyo? Katubang nagtapog ito nga murag si Batman ay imong ipasabot. Ay. Kinarnap din ni motoran eh. Binakog motor ni sa ermitanyo. Pawis-wis pa sa kuha. Kinawat din niya ni. Unsa? Nga napasinglan makuno mo. Nangawat ko sa imong motor. Ayaw na paghintay nga palibad. Wala na palibad. Ikaw na sa imong gibilisya. Ako na motor. Ako na motor. Tinawat ko labot ko mo. Hinatagran ni sa kuha. Sa ermitanyo. Uy! Mga inatay! Ayaw mo palabig saba-saba. Kaya nagdungag-dungag ramos kainit sa panahon. Uy! Ang ermitanyo!